itatak mo na! Yes, magkakasama, may adlaw na sa kanatong tadaan. Brand new year, brand new radio set magkakasama. Okay, ni atay suki nga tigpaminaw. May kinaamuan ni nasuruyan diri magkakasama kay dugay na gyud ay kayo siya kapadayon sa pagpaminaw sa mga paborito niya nga drama, pagbalita, komentaryo sa radyo o ang mga serbisyo publiko nga mao'y magkakasama nakahatag natog numero 1 nga sibyanan diri sa Dakbayan sa Davao. Niyasa ko magkakasama tuong nga bahin. Atong i-welcome suki nga tigpaminaw kasamang Rosalina Arinio. Yes, si kasamang Rosalina Arinio. Ganahan jud kag DXDC kasamang Ros? Oo, tauna pa. Ano ba jud? Gikan pa busgagmay hangtod karon. Ganahan ba gyud mo DXDC? Nindot kayo ang ilang mga programa, labi na sa mga drama o kaning mga komentaryo. Di basta-basta no. Tungod ana Kas kay ikaw usa sa mga nakahimo namo nga number 1 nga sibyanan sa Davao City, agbo kang pahalipayan. Brand new year, brand new radio set magkakasama ato nagitugyan kang kasamang Rose Dawata. Di basta-basta gidawat na gyud ha. Okay, di na to pwede nga biyaan ang radyo, di na to mapatingog kay basi naglakaw na mo niya gud di mo tingog, di ba? Bidabi? Oh, tingog na to. Na kay premium premium rate mga kasama nasa 200 pesos. Hey, sigurado itong magkakasama nga mutingog. Atong pangayuan si kasamang Rose o ihag mensahe magkakasama sa ato ang radio set nga atong nahatag ngadto kaniya. Unsay mensahe ka? Mga kababayan, mga silingan, mananaw ta gyap, maminaw ta aning mga programa nila kay nindot jud kay ni og daghang kay premyo. O nga ako mga kauban, kano sa aman, Nalista, abo ning ilista sila tanan karon din ni magkakasama. Pangawaan na mo pangalan kay para pud sila mataga nato pag-abot sa duha ka barko nato nga radyo. Padung naman to diri, ato ni sila tanang apuran diri para gyud magkakasama number 1 gyapon ta dinhing dapita. Barangay 12, dustbin ning atong kasyudad sa Davao. Radyo Man Dudong Rin Lubosbog, brand new year, brand new radio set. Kini si Radyo Man Dudong Rin Lubosbog, Tatak Ariben. Sa radyo mo, Arimen!